Hello mga ka-listeners, maayong gabi. Oras alas 6 Gs sa kagabion mga ka-listeners ug mag-upload ta karon sa drama nga Hurting Di Malasa Part 4 mga ka-listeners. Ug una na kong basahon mga ka-listeners, magbasa tas comment mga ka-listeners kay daghan na kayo comment diri nga natigom no. So ang una na kong basahon si Annalyn Santarin. Salamat sa sumpay Lods, nindot jud paminawon. Salamat kayo Annalyn Santarin no. Naminaw siya sa part 2 sa Sorting Di Malasa. Nya shout out po ni Kuanda ni Ricardo Manayon. Na-share ko na sa malalag vloggers page ko Lods. Thank you. Abangan ko part 3. Thank you again. Salamat kayo no, Ricardo Manayon. Salamat sa pag-share aning Sorting Di Malasa. Nya si Aris Ramirez. Dili. Ilan ako apilog basa mga ka-listeners kining mga comments sa akong vlog kay mga Tagalog man kining vlog na ko sa kuan atong ugong sa tenga na may mga comment nila na ko basahon kay lahi man vlog man to kini kay drama man nga tuwa no. So another nga nag-comment si Simber Millerin Villaver. Nice one, idol. Salamat kayo, no? Simber Millerin Villaver. Salamat sa pagpaminaw sa part 2 sa Sorting Di Malasa. Nga, adsa heart na niyang comment, no? O si Marie Chris Villegas. Salamat RMN sa mga manindot ninyong drama. God bless po sa inyo. Salamat po, Boss Jan. Salamat po ni mo Marie Chris Villegas, no? Naminaw siya sa naugkat nga kasilag. Nya si Analisa Abrasado. Analisa Abrasado. Naminaw siya sa basura ka lang, no? Nalingaw siya paminaw, no? Nya si Marie Chris Villegas, thanks for uploading. Thanks RMN with upat ka heart. Salamat kay Marie Chris Villegas. Si Ivan Chu, boss dyan, ang Chikumalo, i-upload na boss. Thank you, nahuman na. Tapos na ang Chikumalo, no, mga ka-listeners. Nalit na nagbasa na mga ka-listeners, no, kay 2 weeks ago pa may nakalabayan eh. Yeah, si Jennifer Patolumban. Salamat sa sumpay, kuya, part 3. Abangan ko ulit. Na-upload ng part 3, Jennifer Patolumban. Part 4 na takaro, no? Nya pasensya kay dugay-dugay ta nakasumpay. Nya si Mariones, ang ganda naman ng bagong drama. Thanks idol. Wasa pa yan, no? Mariones, naminaw siya sa AKA Rakisa. O si Mariones kahapon. Salamat idol sa upload sa katapusang sumpay. Salamat kayo, no? Naminaw siya sa AKA Rakisa. Si Mariones. Nya si Aramil Villegas. Salamat po at sa Radio RMN. Salamat po ni mo Ramil Villegas, no? Yan. Parehan ito sila apelido itong usa na Villegas po. Salamat kay Ramil Villegas o si Marie Chris Villegas. Salamat po. Salamat po an RMN. Salamat, no? Pareha apelido ni sila lagi Villegas, no? Salamat Marie Chris Villegas o Ramil Villegas. Kung si Boyet Kibitis. Si Boyet Kibitis. Ano sabi ni? Sumpay mo din eh. Boyet Kibitis Senior. Mga ba ni? Kanang mga basher diha nagdala lang nagdangan. Pag kayo. Sagda na ito ng basher, no? Salamat kayo, no? Boyet Kibitis Senior. Salamat kayo sa imong pagpaminaw, no? O sa natol. Ni mga basher makatabang gyapon ni sagda na nato ni no. Sakto ka Boyet Kibitis Senior, no. Chikumalo 11 niya amigo listening from SMC side Cebu. Natapos na gyud ang Chikumalo Boyet Kibitis Senior, no.
ug si yung June Andoy, new subscriber ko nimo John Radio, giganahan ko kaayo aning drama. Gusto pa kayo ko musubay sa uban pang dramas nga imong gipang-upload. Salamat kayo. Salamat kayo yung June Andoy sa pagpaminaw sa Maribil sa kagabion. O si Glory Jean Ganya Villanueva. Hintay ako sa part 3 niyan, Lord. Salamat. Na-upload ng part 3 nun. Part 4 na tarong Glory Jean Ganya Villanueva, no? Salamat kayo sa pagpaminaw, no? O si Lucille Ampon, Lucille Ampuon. Magkatawa ko ni Lito og Miss Chris. Mura og iro og iring si Away. Mogit. Dapat si Chris og Lito nagkadayon. Mo lagi ta, no? Sa mag-ending kayo. Man sila magdayon, no? Dinalian sa kayong ending, no? Murag kuan pa na pay part 2 ba, pero uya mo dai. Uputa kay ba og sa plano ni kuan ni Francis Paris, no? Taon naman po ni drama, no? Basig na po dai ni sumpay, no? At kay ba nindot ba ni drama, habal-habal driver ka lang. Nya si Marie Chris Villegas, tulo ka heart yung comment na minaw siya, mibalik ko tungod nimo. Salamat kayo Marie Chris Villegas. Gilbert Mangubat Clear 2. Ay idol dyan, ako di ay si Gilbert Mangubat Clear from Liti Boss Idol. Paliwag ta ako sa sumpay sa dramang Chico Malo part 11, 12 o hangtod sa katapusang sumpay Boss Idol. Salamat daan. Okay. Natapos na Gilbert Mangubat Clear 2, no? Ang Chico Malo. Nalit lang kong basa ni kay 8 days ago naman eh, no? Or 9 days ago na tingali ni. 10 days ba? Nalit kong basa niya, natapos na gid, no? Og si Badiday, na jud ang sumpay. Salamat gud sa premier ko gapaminaw nimo. Dili lang ko ka-comment kay busy ang pobre. Okay na Badiday, no? At least kanunay kang naminaw. Salamat kayo. Og si Annalyn Samson, hala na ang sumpay. Salamat kay Idol, God bless you always. Salamat po kayo Annalyn Samson, no? With lima ka heart niya yung comment, no? Og si Jocelyn Infante, salamat Lods nindot po na drama. Salamat kay Jocelyn Infante, no? Sa kanunay pagpaminaw. Og si Lingal Habman, thanks Sir Idol. Salamat kayo Lingal Habman, sa imong usab nga kanunay pagpaminaw, no? Si Lucille Ampuon. Nice siya pero bitin. Wala ta kay balo og unsay nahitabo nila Dungkoy ug Joy. Way ayo mga bitin. Ang hilito sad bitin. Mo lagi dinalian mo guning ending ani mga dramahan, no? Pero nindot ba lingaw ang sinugdanan nya na poy mga kuano. Na poy ginagmay action. Pero mo lagi ang ending may murag nabitin ta kay murag na kalit lang katapos. Salamat kay Lucille Ampuon, no? Nya si Jerome Canha, Love This Love Story Nostalgic. Salamat kayo Jerome Canha, naminaw siya nibalik ko tungod nimo. Nya si Jerome Canha gyapon, nice love story, suspense lol, God bless. Nice love story, interesting, kakaiba. Mo gyud, no? Mibalik ko tungod nimo. Salamat kayo Jerome Canha, no? Si Ricardo Manayon, abangan ko ang part 4 nito, Lord. Salamat. With Tulok Heart. Salamat po, Ricardo Manayon, sa imong kanunay pagpaminaw. Si Alita Caranza, next episode kita, Lods. Salamat, Alita Caranza. Melody Elevsit. Naglagot yung kunipina o ika Penelope. Murag diin gikan ba? Mga na. Salamat kayo, Melody Elevsit. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? Nya si Jerome Canhage po na MSAD ng as Gugma Mother and Daughter was Rivalry. My gosh. Salamat Jerome Canha, no? Mino sa mibalik ko tungod nimo. Og si Mihiyas Ludi, tulo ka heart ang comment sa Maribil sa kagabion. Nya na tiwason ang pagbasa mga listeners at guman sa drama, no? Paminawan nyo ang part 4 sa Swerting Di Malasa.
touch and you got me stoned. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Swerting di malasa. It's your world and I'm... Yan ay mini-kitchen, oh. Yes, Jasper. Og ang tanan akong gamit, di kuryente na. Ug nipalit kag imong kaugalingon nga robot cleaner? Yes. Og ang tanang functions in kwartuha, ako nang gi-connect kang Alexa. Smart room. Yes. Mao nga every time nga dili ko gustong magpasamok, ako lang sugoon si Alexa to shut everything off. Automatic dayon nga mapawong ang tanang nag-on like ang suga, ang aircon, ang mga appliances, og malak na ang door. Nice, dida. Okay, te. Ipa-smart sad na ako akong room, ti ha? Aron, next time, magtuon si daddy, nga way tao ang atong bahay. Okay. Dad, patay. Bistado na tati. Bistado ka lang, Mercado. Sugay na kong nagduda ni mo. Nangita na kong ebidensya. Kamu o ang imong sekretary. Kung sabo mo sa pag-ispaw ko sa kwartas ko pa niya. Ha! Di na ka magkalimod para ako. Gago! Oy, dili kita, ate. Oh. Tayo na lang ko lang sa kamutango. Stupid ka! Oh my goodness! Abi yun ako booking na ta. Abi sa gani na ko. Pero, unsa to itong nabati? Gitunto ni Mr. Mercado si Daddy? Nakadispal ko siya kwarta? Siya og ang iyang sekretary ko te. Luoy ako din ni Daddy. Ayaw na nagpangutan na giunsan ako pagkahibaw, Dad. Ang importante nga naabot na ako ang information nga gibinuangan kas imong accountant. Mao nga ni dali dayon kus pagpauli, Dad. Para ihatag na ako ang ako gipangayo. Para sultihan ka to mind your own business na aron wa na makabinuang panimo. For the past several months, man good, Dad, wa ka na mag-atiman sa imong mga negosyo. Og imo na lang gitugyan sa imong mga tao. Tungod kay nagsige ka gukod sa akong mga nasunod kang Mr. Swapang. Wa ka na makahatag og higayon sa imong kaugalingong negosyo, Dad. So mao na ni ang resulta karon. Ang mga tao nga imong gisaligan, mihinay-hinay na diay pagtonto nimo. Ilis. Mao nga payong anak lang, Dad, no? Mind your own business and leave me alone. Okay? Buset! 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 Habi kong iyan ang ihatag akong kipangayo. Iyan ang ikong sermonan. Huwag batasan nga pagkarak. Huwag utang kamubuton! Aray! Daddy, ang namisa unta imong gisukmag kay kahoy. Ang bongbong mo sa nga siminto na. Kasakit sa kong kamot. Dad, ako pa nimo no? Imong sundon ang advice ni ate. Pag hands-on sa imong mga negosyo. Aron, way makalusot na binuang. Ug si ate, pasagdi siya. O ikaw? Ako'y tigasto. Aron doon na sa value ang inyong mga kita ug dili mo paingon lang sawa. Stupid! Ang akong anak, naghinuktok na sa akong doolon, be. Nangloy! Ay, ang gikawatan. Ay, ikaw man di ay naira, oy. Makurat raman sa tanim mo, day. Asa naman imong unggoy? Ako nang gibalik sa lasang nang, uy. Bisan saon akong train good. Maginunggoy ra magid kihapon. Gipalitan ako gigdaanan. Gusto mo gid maglayat-layat? Nya ato matug ibabaw sa kahoy. Ha, sakto'y mang gibuhat. Tungol ka dilitan ng manana, pwede buhion. Ang unggoy, bagay ra gyud nas lasang. Mao bitaw nga lain na lang akong gihimong pet karon ng Luz. Unsa naman ang imong gibuhi karon? Buayan. Ay, Lord, unsa? Buhaya? Anong nag-schedule mo buhaya? Akong gikomedyahan si nang Luz. Nga nagbuhi kog buaya poli sa unggoy nga si Shirley.
Ikaw, Ira, ha? Ikaw, ha? Kumidya-kumidya na kanako, ha? Ay. Mato ko sa sinugma. Kuyogin na sa gwa. O, sige ba? Ikaw nang Luz, di ka mo kuyog? Pwede ko mo kuyog, Mika? Jesus Maria Josep Ginoo Santa Maria Ina Santa Cruz, mga anghel ug mga santos ug mga santas sa kalangitan, panalip di kami, ayaw kami gitugyan sa kaalautan. Day, gano ka? Ay, nag-ampo ko, uy. Kaya ko salig, nga ka nag-drive na sakyanan. Jesus Ginoo Santa Cruz. Uy, salig silang Luz ni mo, Biko. Iyan na nung ta sa syudad. Karoon pagkabag-ampo. Natuog ka naman ganis tibok biyahe. Ako matog, ay, nagrosaryo ko. Gihurot na ko ang upat ka mga misteryo. Misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit, misteryo sa himaya, ug misteryo sa kahayag. Gabiya sa di mo na eh. Diba? Muram siya kag... Pata mabangga! Buhi rata, buhi ta! Hapit ra na, hapit ra. Hapit na ta mabangga. Gawas diha! Gawas! Ilis? Miko? Ilis? Ilis! Pastilan Ilis! Ikaw man di ay na! Day, pasensya gid ha! Unsaon nga, baguhay ra mo guri nakatog drives Miko! Pasensya na in town! Hala, noy kapag idiriyat nga madisgrasya! Elise! Complete family kita mo nga nangani sa syudad, no? O sige, pasayloon ti kami ko. Swerte ka, ako'y hapit ni mo mabangga eh. Ilis, kriyot. Buhi ikon sa ba? Ilis. Magkahugaw ko! Oh. Nak? Miko, kung wa ka pa sa kondisyon, ako na lang sa mo drive. Sige. Abi man akong okay ra kung adlaw ron. Kamalas ba na ako eh. Of all people, sila pag yun. Disakyan na ha? O kuyog pag itong babayhan na. Nagbalik na ka sila. O diba, minyo na tingali. Nagpakasal gamit ang kwarta ni Papa. Mga pagkagnaong. Dong, Miko. Gano'n ay? Hapit naman gabi mo man sa Ira. Pero ikaw, alos mo pa maiba ng imong pagkaon. Magpadyon ako eh. Oh. Nagsige pa ka kung nauna kang Elise? Oh. Pero husto si Ilis. Swerte ta nga siya ang hapit na to mabangga eh. Kay kung lain patingali, nagida na tas presinto. Gipabayad na ta. Anong pabayron man ay? Nga uman mo unsa na iyang sakyanan. Ay bisan na. Naibaw ka na sa mga tao ka panahon na. Mga gamayng butang, himuong dako. Bisang gamay. Huwag ko magtuong makita to siya karon. Sa ingon adto pagyud ka kahimtang. Pero nak, may samot ka gwapa si Ilis, no? Lagi. Isa mo siya kagwapa na eh. Bisan sa ako piyong akong mata. Digit ko makatog. Digit mawha sa huna-huna si Elise. Ngano nakitaan pa man mo siya kanina. Huwag si Miko. Nakita agad ako nga may kislap ang iyang mga mata sa pagkakita kang Elise. Kuwang na lang iyan yung gakson. Huwag sinang lusad. Gisugnuran sa si Miko. Pakalagkot pa yaw eh.
Makalagot kayong tiguwa nga. Makalagot! Naunsan ko ini. Di maging ko makatog. Di mo sa kung nahuna si Iles. Kung mupiyong ko, mas mutin ang mahinuon ang iyang panagway. Gusto ko mubalik sa syudad. Gusto na ko siya kuhaon o dalon balik din eh. Gusto na ko... Ingon man ini kabugat ang akong tukan. Gusto ko mo hilang. Gusto ko mo syakit. Mahal na kong silis. Mahal na kong silis. May problema, te? O ba ni kog inom, be? Ha? Ay, mulakaw man ko. Mag-inom sa akong mga friends. Kung inom rin imong toyo, kita na lang mag-inom. Sige na. Sige na ba? Doon na ka ba lagi problema? Si Miko. Si Miko? Unsay? Nga na itong tawanan eh? Nanawag ni mo? Nagsamok-samok ni mo? Nagkita mi kanina. What? Nagkikita ka niya? Wa ko makikita niya, uy. Nagkita mi nga unexpected. Hapit niya mabangga ang akong sakyanan. What? Hapit niya mabangga eh? Unsa man? Nidagan siya paingon sa imong sakyanan? Ang iyang sakyanan mo ay hapit makabangga sa akong sakyanan. Ang iya rin sakyanan ang... Wow! Really? May sakyanan na siya? Unsa man? Bisikleta? Hoy, nalimot ka nga nakadawat siya og dakong kwarta from daddy? O din no? Meaning, may car na gud siya. Unsa man? Sports car? Pick-up type. Og kauban niya si Nanay Luz og Era. Nanay Luz? Nanay gihapon imong tawag sa iyang inaan? Honestly, may soft spot na nako si Nanay Luz. Maybe tungod kay iya kong git-treat like her real daughter. Og si Miko? Oh, Siya ba hinungdan ini? Kini imong pag-inom karon? Ay ko ing nati. Nga, na in love ka na adtong tawana. Mupalit kag bay sa syudad. Muna akong plano na eh. Pero di pa ko sigurado. Oh, siguraduhan na lang. May kwarta ka man bitaw. Kadak ko sa imong nadaog sa loto, ah. Maayosad lang may bahay ka dito. Aron doon natin kaistaran kung mga tuta. Sinay kong naunaw na anay. Pero ipatarong sa netong bahay. Oy, daan na kining dagway. Okay rin siya eh. Papintalan na itong bago. Kunya, i-repair ang angay i-repair. Di na nato usbon. Handumanan ni nato ni aning tatay. Ah, sige, sige. O, yun ko, anak. Unya, asa man ka napita mo palit og bahay sa syudad? Abi ba na kung mapalit ka aron may kaistaranta kung mo adto tag syudad? Mupalit lagi ko na eh. Pero mangita lang kong gamay o barato. Ha? Pero may romang god, bayon ta to dool sila ni Ilis ang akong paliton. Uy, Nakakita mo kong house for sale sa social media. Dito gud mismo sa subdivision na ni Sir Julio. 18 million. Jesus Maria, kamahal. Pero maka-afford man ko na eh. Bisan na, uy. Kuha po kayong bayan eh.
5 ang kwarto. May kaugalingong swimming pool. Basta kay nindot. Picture pa lang gani, perti ng ninduta. 5 ka kwarto? Unya, kay duhara man ta. Okay naman ko na, nay. Maminya na daming ilis. Unya mga anak, o sakto na. Unya, anong dili man kamudayon pagpalit? 5 mga kwarto, unya duhara ta. Ay, maunong bitaw niya akong gisulti ganina, halan no? Asa naman ang kamangita og barato o gamay nga bahay? Nausap na nga ko na ho na, nay. Karoon lang yun. Ha? Diyan lagi kong palit, nay. Tulog ka oras sa bitawang biyahe, gikan din paingon sa syudad ug pabalik din Aw, nala, ikaw God, bahala ka. Investment mo ng bahay, Miko. Labi na gyud kong sa syudad. Kay musaka gud ang value sa yuta kada tuig. So kung makahuna-huna kag baligya sa imong bahay, mas mutaas ang presyo. Oh, ang presyo sa yuta musaka. Pero ang presyo sa bahay mo ubos. Oh. Nagkabasa ko. Gagawas ko no kung ang imong gipalit nga bahay maghatag na mog income, mo na investment. Pero kung wa, aw din na investment oy. Pero ang yuta ang gitarukan sa bahay, Miko, magkadako ang value ini. Bitaw no? Mauna. So, ako pa nimo, mukuha ka gid og bahay dito sa syudad. Pero, kadiyot, pwede man sad nga condominium unit ang imong kuhaon. Ha? Daghan naman karon ang mukuha og condominium unit. Unya paabangan. Mao ni investment. Bitaw no? Sige na. Pwede gani nga duha ka unit imong kuhaon. Ang usa para personal ninyo ni nang Luz. Ug ang usa inyong paabangan. Mao ba? Doon na sa kayo mo abang? Doon na lagi na. Tabangan ti ka ha? Saan mo ko nung pagtabang? Tabangan ti ka pagpangita og maayo nga condo unit. Kanang nindot og location. May excellent services and amenities. Og swak sa imong budget. Mura na lang kag ahinti manulti. Actually, nangahinti na sad ko karon, Miko. O kung mukuha kag unit na ko or buy, makakuha ko komisyon. So, kuha na ha. Butang. Seryoso ko. Nangahinti na ko karon sa real estate. Mao nga, sige na dayon. Kuha ikaw kondo ba or townhouse or single detached. Pero di ba, gisulduhan ka man sa paghandol mo sa foundation? Oo. Pero silent naman din ako ang real estate. Og most of the time, online ra ang mga transactions. Biliban ako ni mo, Iro eh. Naning lagi kay ka. Gusto masagod ko nga doon na sa kuy kwarta, Miko. Aron inigabot sa panahon nga magpakasal na unya ta. Dili ka makaingon nga nagsaligra ko sa imong kwarta. Ha? Kita magpakasal? Oo. Kay sigurado mang gyud nga dili na mo magkatagbo pa pagbalik ni Elise. Og ako man sigid ang gitakda sa kapalaran para nimo. Murag ako may nisultihan na sa una. Nga kita ang gikatakda sa kapalaran. Oo. Og mituon ako karon sa imong gisulti sa una, Miko. Ug bituon sa ko sa imong gisulti sa una. Nga kita ra ang magbuot sa tong kapalaran. Ug mao nga magbuot ako ron sa akong kapalaran. Ug kana mao si Elise. Oh, sige, bahala ka. Dali na ta maghiskot, ana. Basta kay kuha ikog unit, ha? May na lang ba nga makakomisyon ko? Sige. Patanawa niya kog unsay tawag ka na, ha? Brochure? Unsay tawag ka na? Brochure ka na? Sige. Ay, pero dili naman kinahanglan. Huwat lang kay kuhaon ako akong laptop. Naara man dito tanan ako ipakita nimo. Apil na ang mode of payment. Kalit mag-init, uy. Landong pa man ang takto ganina. Dali lang kong lakaw. Dol-dol naman ako sa amo. Kainit. Oh, si Ira marunong naghilak. Uy, sagpa niya ang iyang kaugalingon.
minute po, nahita po ng babayhana. Ira! Ngano ka, oy? Ngano ka? Naglus. Ikaw man di ay... Asa di ka nang? Mapauli na. Nalingian tamang kailaw mo ining mangga. Ano man ka? Noon sa man ka? Padong na matingali ko pagkabuang ng luz. Ha? Wala naman. Nga nagutaw nga, nakasulti man ka, anak. Tungod di may ko nang... Tinuod ka dahil nang no. Nawahigit ka doon na yung pagbasol. Kanian to. Kuwang na lang kuludahan ni Miko. Halos mahilak na siyang dugo sa pagpakiluoy na ko nga magbalik, me. Nitabang ka pa gani. O niya, umagit ko mabinaw. Kanya karon, dili na siya interesado na ako. Kay tuwa naman sa lain yung atensyon. Gusto na sad ko nga makigbalik niya. Huwag kuwag na lang. Maluhod ko siyang tiilan para lang iyang kaluyan. Ay. Kuha ka gaya katambag na ko nang. Di ka yun makatabang na ako. Pasensya niya gadira, ha? Pasensya na. Ikaw bitaw nag-ingon, nga bisag ako mitabang paghangyo ni mo, mga makigbalik ka ni Miko. Pero, wa ka yun. Nagmahay bitaw ko, Nag. Murag. Humanan naman sad ko moingon ni mo nga mirise. Maong, di nasad na nako balikon. Ayaw na lang sad nang uy. Kay luoy na kay kong sabot, ana. Maog yun. Naluoy na gani ko ni mo ron. Ay, salamat, Nang. Luoy na gid ko tinuod. Di na gani ko makatug og tarong. Sige na lang kung guna-una ni Miko. Wa ko'y kasumbugan sa kong problema kay kasabaan ako nila ni nanay og tatay kung masumbong ko. Ay, nasura. Maghubo na ba lang ka ko si natubangan ng no? Unsa? Sorry Jasper ha, pero dili na ko ikasulti kung hain ko nga condominium nagstay. Kay bawo ko nga naa si mong tupad karon si Daddy og naminaw sa atong panagsulti. Nahibaw ko nga naka-speaker on ka. Sakpan man tanan. Hoy, Ilis, paminaw, masakpan taman gihapon ka ba? Masakpan tara gihapon ka. Gamay ra ang kalibutan, ug labaw ng gamay ang Pilipinas. Ug mas labaw pang gamay ang Cebu. Funny man ka, oy, Daddy. Making hide and seek ka na ko. Hoy, ano ka masayod? Champion ko sa hide and seek sa bata pa ko. Huwag makalupin ako inuwa. Mga ayaw palabig kumpiyansa. Okay, Dad. Ako nang timanaan. Buset! Buset! Dad, di na ka mangisulti ni ate? Hilom! Stupid! Paugat na yun, Iris. Nagtuo ka nga mas maayong laki ka kinako na imong amahan. Dili ko ba imong masayop? Naa ang katawan na gikan sa kwarto ni Iles. So, doon na si Daddy? Nagalakaw na? Oh, what? Ha! Seryoso ka, Jasper? O, lagi. Nisakas, Daddy. Mupahuway ko na siya sa iyong kwarto. Ate? Sige na. Okay na, Jasper. Maura to. Kumisa ka si Daddy. Wa sa tingali siya makabantay na ako. Wa mo ko magpasika sa suka. Kung nakabantay pa siya, imposible nga wa siya manuktok. Galit siya na Hilom.
Labig siguro nahibaw na siyang wa kumulakaw. Pero dili una kumatak. Ang importante nga nahibaw kung niar siya sa bahay o nagkrusabo ra silang duha ni Jasper sa pagpatuon ako nga nag-star siya sa usa ka condominium unit. Ha! My stupid children. Nagtungo silang I'm stupid. I'm not stupid. They are stupid. Almost 1 hour na ang milabay. Wa pa'y move from daddy. Confirmed na. Wag ko niya masakpi. Mas maayong magtuo kang wa ko din ni dad. Oh. Ate? Sama sa ding bataa, uy. Ate? Uy! Ikaw ba? Aray, uy! Hasulan ni mo. Nga ni anhimang ka. Kumadunggan ka ni daddy, ha? Ikaw... Aray! Hinaya na imong tingog, uy. Magadunggan. Uy, hinaya na imong tingog. Kaya madunggan ka ni daddy. Imposible sad, uy. Doon naman sa opposite side ang room ni Daddy. Ano sa may tuyo ni mo? Napa kay yogurt? Maura na imong tuyo. Yes! Mura man taon kag bata, uy. Noo ba lagi? Naapa. Pagkuha lang. Wow! Murag, gusto na ko dadon sa kong kwarto imong ref. Diya, ate? Hoy, pagpalit og imo, no? Sige kog pamalit para nako niya. Sige lang sa kagpangayo. Asam na ko mangayo? Sa ling tao? Pagpalit gani og imo. Mas nice man mangayo. Ay, in town, uy, Jasper. Kano sa pa man in town ka mo matured, uy. Wa na ka magkabata, no? Sakto ka na mas edad. Pero mura lang gyapon kag way buot. Kung mahitabo na te, wa na dyan ka life ning atong bay. Unsa? Seryoso na gud ka? Seryoso sa Daddy? Bunang pa yun na ako? Na! O sige na. Pagkuha na dayon aron magawas na ka. Okay. Uy. Kadaghan ko na nang imong gikuha. Di ba yogurt na may imong gipangayo? Oo, pero naman kay soya milk. Maong mangayo na lang sa ko. My goodness, Jasper. Usa-usa lang in town, uy. Ate sad, uy. Duha gani ka yogurt o duha ka soya milk. Sige na. Please. Sige na. Gawas na dito. Thanks, ate. Paghinay kay tingalig makabantay si daddy. Sure. Thanks again. Padlungon na gidig sa una, uy. Ay, maayo lang unta ko makabantay si daddy. Maayo lang unta. Oh, ay, nanawak. Unsa naman sad? Pwede mangayo og chocolate? My goodness, Jasper. Unsa ba yung hitabo ni mo? Nanga ka? Later na. Kanang wa dinis bye si daddy. Muna lang ko. I-ready na lang ang chocolate. I-miss ko lang tika kung naanak ko sa tubangan sa mong door. Dili gyud ka makahuwat unya, ha? For sure, natug na karon si Daddy, ate. Sige na, ate. Dali na bitaw. Bye. O lagi. Una. Sige na. Ali na. Naa naman dayon. Ay, pasudlo na lang una na ako. Aha! Sorry, ate. Karon pa ko mahibaw nga kondominium na ba di ning akong palimay. Ari. Nano ka? Gikusi ko ni ate nan. Ikaw, Ari. Ay, Ikaw naman na. Kung ikaw, Elise, Dad, gusto ko ngay mo sang ingnon ini ako kwarto. Pina-condominium style. Daghan gid kaayo salamat ha, Miko. Imo gi kong gikuhaan og house and lot. Single detached pa gyud. Wa man ni nakukuha para ni mo, Er. Para amo man ni duha ni nanay. Akong ipasabot ba, salamat nga mikuha kag unit nako. Nakakomisyon gid ko. Di bitaw ta kong palit ini.
Pero, ikaw man na akong ginuhuna, God. Ha? Ako ang imong gihuna-huna, Miko? Nga magkakomisyon ka ba? Okay. Klaro na? Klaro man. Miko! Miko, anak! O sa man, Nay, imo nang nalibot ang tibok bay? Yaw sa man, nindot. Nindot, oy. Pero... Pero, o sa man, Nay? Doon na kay wa mo yun, Ninang? Wa, oy. Kung sa pagkauyon lang, nakauyon kay ko. Sobra pas nakauyon. O niya, o sa may problema, Nay? Mauwaw mang kumupuyo din, eh. Ha? Usagoy mauwaw, Nay. Ako maning gipalit. May ato ning inilog. Ato ning pinalit. Gibayaran ni nato. Cash. Wa ni utanga. Ug, wa kay angay ikauwaw ini. Bitaw nang. Nga nagod intong mauwaw man ka. Ay, bukid nun manggod in taon ko. Nay. Ay pagingunan na, Basta kay ato ni. Ug wa kay angay ikauwaw. Ha? Mamang ka. Sige, di na lang kumauwaw. Ug aron maanad ka din, Di lang ko na tayo mamalik sa probinsya. Muistaro na ta din, Bisan mga usa ka buwan lang. Oo, sa kabuan? Uy, hala. Wala ba ko kapananghidila ni nanay ug tatay? Kami raman. O magilabot. Ay, habi na kog apil ko. O sige, kasulti mo, Nay. Miko, kanindot ba ini ato mga gamit? Uy, mura naman yun tagkurik ini. Di nato naman yun ay atong pagpuyo din, Di nato na Ordinaryo na, Magkadto ka lang silang pinuyaanan ni Ilis. Magkaingaw ka ganyan nga. Pubri harap din yung pagpuyuan na to. Ha? Maubad ang Miko? Kinintibog na itong bahay, Nay. Kiniiyang gilap dun. Mura ganig, wala ni katunga silahang sala. Ha? Muna tinuod, Nay. Uy, sa ato pa. Daghan sila katabang. Ako naman ito ilang katabang, Nay. Unsa? Pero doon na rin ito tigadtuan sa ilang mga tiglimpyo, Nay. Kanang kumpanya, nga mausay ilang trabaho ang pagpanglimpyo og mga bahay. Oh, maba. Unya ang ilang mga sinina. Kinsa may mga laban? Doon na siya tigkuha og tigatod silang mga sinina. Pero doon naman sila washing machine sa bahay. Ngunene? Baratuhon naman ng ato, Nay. Katong ila kay mahalon man kay ito. Unya, ang ilang pagkaon. Tagsara man sila mga aon sa bahay. Pero, ang kamao man sa silang muluto. Doon na siya panahon nga, magpa-deliver lang sila. Depende lang silang gana kung naa sila. Hala no, kamingaw ko doon silang Pinoyanan. Dakong bahay pero mingaw. Ngano ka? Hiskot mo kag mingaw, Nay. Gimingaw na lang noong kong ilista. Hello, Miko, oy! Pura ba tas probinsya, ha? Madunggan ka sa itong mga silingan. Dunggan, God. Magutay mga silingan, Nay. Maganin ang mahuman ang ubang bahay diya. Oh. Awa di ay. Nalasige! Siya og dihang taman! Ano? Uy! Hila, boy! Hilo! Nganong pahilumon mo ko, di ba, Nay? Ngilad ka paminahon, uy! Mura kag kabaw nga giihaw! Oh, what can you say, Dad? Wow! Amazing! Pwede ba ang ako sang room ang imong i-transfer, mate? Heh, ako rin ang gitagaan og favor si Daddy, no? Aron makabawi ko. Do it yourself, boy. Kung dili ka mo do it yourself, pag-hire na lang. Doon ako yung mga kailangan interior designers. Di, nato na ako ipausap akong room.
Unsa naman ay gamit sa atong kusina kung kitang tanan ang may kusina sa atong mga kwarto. Diba? Wa mo kay baon sa inias akong nahuna. Murag kahibaw ko. Puli-pulihon lang minimo ni Daddy pagpangayo, no? Correct! You got it right! Stupid boy! In fairness, doon na talent sa baking, Jasper. Ganong di ka man magtukod ng imong kaugalingong bake shop. Dad, gifollow raman ni Jasper ang instruction sa likod sa box of flour. Anybody can do this, Dad. Bisan ikaw. Bitaw, Dad. Next time, ikaw na sa loto. Stupid kayo, Jasper! S-T-U-P-I-D! Stupid! Kahumutas barbecue. Dugay pa na, Jasper? Hapit na, ate! Patience, guys! Patience! Kanusa ganito ang last time na to nga nag-ingon inita? Together? Elementary pa si Jasper, Dad. Og ikaw to ang nagluto sa barbecue that time. Unya karon siya na. Kadugay na gudi ay. Imagine, elementary pa siya that time. Ug karon siya na ang nagluto sa barbecue. Pwede na kita mo enjoy sa mga simpleng butang, no, Dad? Oh, Pwede na kita ita mag-chill-chill din sa atong garden without spending millions, di ba? oh, pwede good. Then, para asa pa di ay ang pag-earn mo og more millions, Dad? Oh, You have more than enough, Daddy. We have more than enough. Pwede na kitang mag-chill-chill na lang kanunay o magbanding as a family just like this. usa may pasabuti mo. Nga akong isira ang akong negosyo. Of course not, Dad. Unsa man say mahitabo sa imong mga empleyado kung imo nang buhaton. Precisely. Ang akong ipasabot, Dad, nga dili na lang sa unta kaayo kananing ba? Kagets ka man tingali sa akong ipasabot, Daddy? Here's the barbecue! Barbecue! Wow! Oh, siya? Very saucy ang akong barbecue. Kakanono na kaayo ko. Maura ni tanan. To, Dad. Kaon na mo kay tiwasong mata na ako. Sige, o, dara. So good. In fairness, lami ang barbecue ni Jasper. This time, Daddy, dili na kay igo lang ni follow og instruction sa likod sa box si Jasper. Iyan na gining abilidad. May talent lagi sa pagluto ng bata. That's why stop calling him stupid, Dad. Oh, Wow, ha? After a long time, nabuhi pagbalik ang atong kusina. Unsay mo nakaon, brother? Actually, wapa. Pero inigaluto ini, dun na na. O unsa man ang imong giloto? Glazed spicy pork ribs. Wow! Nakatunan rin ako sa YouTube, tiyoy. Naibog ko ba? So, akong gitry og luto. If okay ni, akong lutuan sa daddy, nagpauli niya. Jasper, Te? may plano ko. Hmm. Og sekreto lang ni natong duha, ha? Kinahanglan nga dili mahibaw si Daddy ini. Plano? Unsa nga plano? Ako nang ihunghong nimo. Oh. Unsa may katawanan sa akong gisulti, Jasper? Di man ang imong gisulti akong katawan, eh. Gilok ba kay paghunghong ni mo, good? Wa gini ko kasabot unsa to imong gisulti. Kawagi klaro nimo, oy. Isulti na lang ko na imong plano. Wa bitos daddy. Kita ba tong duha din, Oh, di I know. Unsa na imong plano, te? Nganong kinahanglan man nga
atong itago ni Daddy. Pastilan, hangtod karon. Di lang gyapon ko makatuo nga doon na may bahay nga ingon ini. Ingon ni Miko, ordinaryo ra kuno ning baya kung itandi sa bahay nila ni Ilis. Pero para nako, dinato na kaayo ni uy. Yes! Uy. Wow! Ano sa bigi katawaan ni Miko? Mura nog nalipay kaayo siya. Nay! Ah, diara ko sa terasa ay. Ari sa soday pagdalila! Nana! Lano, nga naman ka? Nga naman ka? Ngano ka? Nay! Nay, tarawa, Nay! Unsa man ni? Unsa man ni nga? Numero man ni? Hawa man ko kasabot ene. Nay! Ni triple ang akong gi-invest sa cryptocurrency. Unsa man na? Maglisod pa kong pasabot ni Manay. Pero ang akong gi-invest nga 1 million ay nahimong 3 million. At itong usang adlaw lang ako nag-invest. Ha? Kinuo ko? Nagisgot ka naman sa og minilyon. Intaon unsa man ang imong gipanghinganlan, oy. Wa man ko makailaan. Sige lang, Nay. Pasabton talaga yun niya kaini. Wa ba siyang makasabot ini pag primero ba? Pero sa akong sigigtan aw og webinar, bahin ana, nagkasabot ako. Og misuway lang ko og gamay kantidad. Okay man, motong gianam-anam na kog dako. Hangtod na tumiaging adlaw, akong gipiyungan ang 1 million. O karon lang, nahimo ng 3 million ang akong kwarta. Pastilan, murag atake ka man sa swerte ro mga panahon na. Dili day swerte oy. Grasya gid ni Miko. Nay, maswerte man na o magrasya, ako nang gipasalamatan sa Ginoo. Ug ako sa ding pahimuslang swertiha o grasya. Musod pa kong ubang negosyo, Nay. Okay ra ginagmay. Kay kahibaw ko mulambo ra ni ug mahimo raw niyang dako. Oy, nya makaya ra na nimo? Ni ana kong swerte, Nay. Ni ana kong grasya. Pero Himo na kong partner si Ira, Nay. Mas may nang siya kay may naabot siya. Mas makatabag siya nako. Si Ira? Uy, problema, Miko, uy. Mas dalipay gani ko nga ako dayon nang imong nahuna-hunaan nga mahimo nimong partner. Pero partner sa negosyo ron niya. Klaro ko na to. Oo, Miko. Ay, klaro. Mag-partner ta sa negosyo. Salamat, Er. So, partner ta. Huwag kay ipagawas nga kwarta. Ang pagpadagan na imo. Pero tunga ta sa ginansya. Okay. Pero kinahanglan nga may kasulatan na, ha? Kasulatan nga pinirmahan na duha ba? Oo, sigurado. Magpabuhat din taga-sulatan sa kong abogado. Wow, ha? May abogado na di ay ka? Doon na, gyud. Ako tawagan, ha? Magkig-appointment ta. Mag-celebrate nga naman. Nay, usa ka buwan pa lang gani sugat sa pag-ablis sa mo negosyo ni Era nga surprise for you, nabawi na dayon ang puhunan. Ug dubli-dubli pa ang kita, Nay. Unsa man di ay ng negosyo, ha? Wa man ko kasabot, ana, oy. Ay, kada kung anay, ikaw pasabot na, Er? Ako na lang, Miko. Oh, sige. Kanagong surpresahon ang usa ka tawo si ang birthday o bisang unsang okasyon nang hatagan og mga buwak og regalo. Unya, kantahan, nya sigawan pa. Depende sa gusto sa client. Mao na, Nay. Mao ba? Kanindot ko day, ana. Unya, asa man ta mag-celebrate? Mga antas gawas, Nay. Kitang tulo ni Era. Adto ta sa mahalon nga restaurant. Magdinato taon yung gabi, Nay. Dinato, gad. Ako pasabot si Dinato, Nay. Musuway sa tagkaon ang mga mahalon nga restaurant ba. Ay panagsa lang good. Di lasad kanunayon. Oh, tubagang imong phone, Er. Ang ako man gipaabot nga tawag.
Ang kliyente ni. Wait sa ha. Hello? Yes, sir. Yes, dunay flowers. So what cake, sir? Okay. Ha? Yes. Doon na may singer. Okay, sir. O, sa pa may mong request, sir? Oh. Ha? Sir, murag maglisod man may anak, sir, oy. Mapuno kag 50,000, sir? Unsa day ang gusto? Kanang mohilak. Kanang magminatay sa patay. Uy, Ay, sa di ay na ay. Ngano naghinunghongay man mo di ay. Oon sa man akong balibaran. ayaw. Unya, isa may mohilak. Si nanay. Sa? Nganong na-appear man ako diha? Basta ayaw balibari, ha? Mapangitaan na itong pagi. Kuyawan raman tanin niyo, uy. Abi na ko kung sa'y akong hilakan. Kung okay ra nimo nay, di na lang may mangitaglain. Saba diha. Mahilakon ko ni mo anang patay nga wa ko kaila. Yabag. 50,000 ba siya bayad? Adi ko. Base na, uy. Awan sa to, 50,000. Grabe lagi kayo ang paghilak ni ng luz. Muragid siya og nagtungod, oh. Tanawa ra gud. Makahilak na gani ang ubang mga nanambong, oh. Ba ako gani mismo. Kahilak po na sad ko. Imagine tingali ni nanay nga si anhing tatay ang namatay. Kisirapin mo siya pangan. Oo, di ay no. Sarapin man ipangan sa among tatay. Mauday nga feel kaayo ni ng luz ang paghilak. Ay, kota sa hilak, oy. Ato na ta. Adun tanay, pero dawataw na imong TFO. 50,000 yun. Imong giihap. 100,000 na nang. Believe kayo sila sa imong paghilak ng ay. Mao ba? Oy. Kung doon na ba sila ang gipahatag di mo nay? Dawataw. Trope? Best Actress Award. So far, gusto gid kayo ang ato pa-surpresa business. Click kaayos mga tao. Bitaw, biliban ako sa mga tao eh. Ingon kay, pait ng panahon karon. Di ni tinuod. Ang panahon na tingali mo ipait. Pero ang mga tao, okay ra. Nani chat. Nag-inquire pila ang dunay money cake. Naman package. Papilian lang siya. Package A iyang gipili. Kompleto. With flowers, stuffed toys, balloons, harana plus money cake. Oh. Manya, ano nang utana pa man siya? Kung pila, doon ang gunay presyo. Bitaw, no? Sige, ako ingnon. Wa tingali niya matanaw ang presyo, ipacheck lang niya. Ngi. Ngano? Apil na ba ko sa presyo ang 100,000 nga sold sa cake? Ha? Uy, kuya, wagot niya. 100,000 gyud unya libre? Ano siya? Siniswerte? Akong ingnon ha nga, apil. Pero, play money. Ala. Nasuko. Nagbugal-bugal ko ko. Ay, nanawag yun ay. Yes, ma'am. Skaman mo! Patuga-tuga mong ingon nga money cake o play money di ay? Joke naman to nako, ma'am. Kay nag-joke naman ko ka. Wa ko mag-joke! 100,000 akong gustong ibutang sa cake! Kung mo na yung gusto, ma'am,
ikaw ang mo provide ana nga kwarta para ibutang na mo sa cake. Uy, nga ganit taong ako, nga apel man na sa inyong package ang money cake. Pila man din yung ibutang, aber? Wa man may ibutang nga kwarta, ma'am. Ang client man ang mo provide og kwarta namo. O igo raming mo arrange sa kwarta para ibutang sa cake. Ha! Kung mauna, scammers mo! Ma'am, pangitan laglain nga mo sakay sa imong trip, ma'am. Asa man taong ka manang kung og surprise sa package nga 7,000 unya mang libre og 100,000? I-cancel lang nina mo imong booking, oy. Babu. Kadungog ka do? Ooy, nanginit gani akong dunggan. Naon sa gudin taon siya, burom siyang napasmuhan. Mao gyud. Noon sa bang pabunuhon may noon ta? Hasula, ha? Pero lingaw sa negosyohan, no, Miko? Makasugat tag lahi-lahi nga klasis tao. Mao gyud. Doon na ba usahay, magkasabanta sa gisurpresa. Kaya mangisog yun nga. Huwag siya magpa-deliver. Pero ini man, muhilag sa kalipay. Ini kahibaw nga, gisurpresa na siya. Sa tanan ako negosyo karon, mao ni ang pinakalingaw. Daga naman day tuod kag negosyo, no, Miko? Dili naman day ka basta-basta karon. Basta-basta ra magud gihapon. Wa pa ko kumingking sa pamilya ni Ilis. Oh. Layop ko sinuod. Daghan po ko mahurot nga pinakasakong bugas una ko makaabot nila. Sinsiyo pala niya akong kwarta karon sa pananaw ni Sir Julio. Mao na nga maningkabot pagitag maayo. Wa pa giday mausab ang imong baruganan hangtod karon, Miko. Siya pa giday gihapon ang hinungdan ini imong pagpaningkamot. O, Ira. Sigurado ka nga si Elise? Dili ka si Sir Julio o ang imong garbo nga iyang kitamakan? Ira. Dili maayo ko ng imong motibo sa pagpaningkamot. Panimaos lang, Miko. Kay kung panimaos lang ang naasi mo huna-huna, dili ka naman kihapon malipay. Bisan makuha na niya nimong imong gusto. Mao ni timan eh. Miko, dili na ko makaabot nimo by lunchtime. Natanggong ko sa traffic. SRP pa ko. Sige. Kaon lang niya gimo. Kami lang si nanay ang mga on. I-shopping ko pasad ni. Okay, sige. Ay. Asa ka uminud to ini, ha? Kigutom na ba kong sugod, ha? Kapira magug. Usa ka buok nga pan itong akong gikaon pagpamahaw. Mangitaw na ako kan Ananbi. First time na ako ini. Medyo may pagkamahal yun, pero okay ra. Can afford naman ko. Daan pa ko? Ikaw, Giday? Oh. May I join you? Ikaw rin lagi. Haim din si Miko. Busy. Busy og lakwat siya? Nganong wa ka magipakuyog? Kuyog yung unta ka. Unsa ra gamit sa imong pagka-girlfriend kung di ka kaapil sa mga lakaw? Dili lakwat siya ang gikabisihan ni Miko. Doon na siya yung mga negosyo. Wow ha? Businessman din siya karon. Good. At least, gigamit niya sa husto ang kwarta ni Daddy. Og swerte ka ha? At least, businessman na si Miko. So, bisan ni-fail ka na ako, kwartahan na ang imong gibalikan. Ingon anak gid mo pananaw nako. Kwarta lang akong giapas nimo kaniadto. Dili ba gud ingon ni anak mga babae? Ngano? Ingon anak ba sa dang imong ate, ha? Ayaw ipareha sa uban si ate. Dili siya ordinaryong babae. Mao ba? Mao ba nga tigawa nga bilyonaryo ang iyang gipakaslan, ha? Kagustuhan to ni Daddy. Mao man gani nga gihagad niya og taban si Miko kay gusto niyang mulikay.
Pero dalir ang napalit ni Daddy itong tawhana. Di siya ko ka-blame niya. Bisa maning kamot pa siya sa bukid sa tibuok niyang kinabuhi. Dili siya makakupot og milyones. O kung negosyante naman ka siya karon, utang na niya ni Daddy. Ito na ko. Bye, Dad. Amping, Dad. Sige. Okay, Jasper. Padayon na ang imong gisulti about ni Ira. Mao to. Naingon siya, negosyante na kuno Miko. Kataonon gani kay ko. Katawanan ba di ay na? Di ay. Unsa na ginabot atong tawhana? Unsa may ang nahibawan sa negosyo? Wa magani ko makaton. Kay wa man kamukaton. Og siya? Ayaw i-underestimate ang ability sa usa ka tawo, Jasper. Ikaw, naka-decide ka na nga mo eskwela kag culinary arts abroad? Naka-decide ako, te. Good. Nga, dili ko muskwila. Oh, Kapoy, uy! Human ako muskwila, good. Unya, muskwila na sa ko? What for? Para magnegosyo after? Daghan na kay negosyos, Daddy. Ako rin ito gihapon ang manag-iya, anak, puhon. you know what, Jasper? Kung padayon kang ingon, ana, moabot ang time nga malupigan pa ka ni Miko. Oh. Mark my word. No way! Unsa ako pagkahitabo, ana? Kung unsa man ang mga negosyo ni Miko karon, makalabaw ka ni sa mga negosyo nga ako unyang masunod ni Daddy? You're kidding me, Ate Elise. Hinamdumi nga way imposible ining kalibutan na, Jasper. I'm just reminding you. Okay. Thanks. That's ridiculous. Yes. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Ngano, Miko? Unsa naman sa maayong balita? Nay, doon na sa kulaing kliyente sila nasod. Nanawag si Sir Alex nga doon na nasab ni suplayanan og mga utanon sa Europe. Kinsa ganito na si Sir Alex, Miko? Kung siya bitaw na snaga, Nay. Agad to bang mo tigkumpra na kong mga utanon para export, Nay. Partner na biya mi. O siya ang tigpangita og mga buyers abroad. O may laing produkto nga ilang gikinahanglan, Nay. Oo. Pamangguna siya mo gawas hangtod karon. Maunang kanunay kung malimot anang Alex. Di raman na siya paggawaso, Nay. Sisigutan naman guna siya. Ba? Nya sa may lang produkto nga ilang gikinahanglan. Kakao, Nay. Kakao ko, no? Para himuong tsokolate. Mao ba? Uy, naamon tay daghang kakao. Gamay ra na, Nay. Mamalit pa tas lain. Pero plano na ko nga mamalit pag dagang yuta para tamnan og kakao. Pastilan, no? Gawa sa kamunggay, mapunan pa og kakao. Local buyers sa mga ganin ng kamunggay, Nay. Ang kusog na to export kay pipino man. Unya, karon kakao. Wa ka namang gyud panahon sa gugma ining kahimtanga, Miko. Nak, wa ka na baya magkabata. Bitiguangan na gid ka na ko, Nay. Ay, sakto namang kakasidad, oy, nga magminyo. Pagkaslin lang nas ira. Oh, Kalimti na to si Ilis, oy. Mura na to siya damgo lang nga dili na mo balik. Si Ira na agyod, imong maabot. Gibuhat ang tanan pagsuporta nimo. Bisan kung imo nang gidaygan nga wa siya angay lauman nimo, pero nagpabilin. Samtang kato si Ilis, ego ra gyud nimo siyang handomon. Wa siya kalainan sa bituon nga usaan na kay gayon na naog gikan sa langit ug mibalik dito. Mao nga ikaw, ego ra gyud sa paghangad niya. di man gud, Nay. Kini akong gibuhat. Nagbuhat naman kog hagdan, Nay. Paingon sa langit. Aron makabot ang bituon nga imong giingon. Mao nga ayla ko kapurahan, Nay. Kuyog bitaw niya tas pag-apas kang Ilis sa langit. Oy, kalain mo sa napaminaw mo agpas sa langit. Oy, ninapahisgotan na ay! Nganong niya naman sa tadin, he? Saan mo sa ito paliton? I-shopping na si Kamiko, anang. Ay, ito pa may akong kinanglanon. Ay, ngawa mong ganit ko ito magamit ng ipamalit na ako itong isang buwan. Kung dili ka gustog si Nina, sapatos lang nang. O baka bag. Ay, dambot, oy. Tanaw lang niron kung doon ay mauyonan. Asa man, nakapili na mo? Narekamos nanay ni mo ay. Ngano ni Arina sa tunot ha? Ha? Uy. Pabili na mo diha.
Sina, kamo ni pamili na, kay dudap ko paliton. Oh, sige. Ako ibahala ni ng Luz. Okay. Nay, pili lang niya diha, Nay. Palitan masan ako sila si nanay o tatay nang. Pagpili lang imo. Nahala, sige. Kana na lang ako ira. Ay, kana. Ika na lang bayad dito kay Kapoy sig barog. Mangita ko kalingkuran. Taba niya akong bayad. Sigurado ka nga kiniri imo na? Ay, oo, oy. Kana rang puti nga blouse. Pangsimba na ko ba? Kay medyo lagom na tong akong daan nga puti. Pun ilang niglaing puti nang. Aron, duhay mo kapuli-pulihan ba? Ada, kana ra. Ay, sige. Pangita na lagi mo kalingkuran nang. Dito sa mga pitaka ay. Na mga lingkuranan dito. Sige. Ay, nakabalik na yung sorry sa mall. Lahirigid nga magsige na lang og online shopping, uy. Mas nice gid ang feeling kun sa mall mo palit. Jesus Maria, Jesus. Kamahal ba, anak? Si Nanay Luz? Ay, ako, nangutan na ako, Inday. Di ko mo palit anak ng puting mahala. Ikapalit naman nag-usa ka sakong bugas. May sukli pa. Nanay Luz? Ilis? Asa may ganahan mo yung mga pitakahan ay? Ha? Uy. Nangutan na ako, kay ginindutan na ako nagtanaw sa pitaka. Pero pagkamahala di ay, 5 ka, 3,000. Asa man ininay? Kana siya, kana ay. Kini? Oh. Okay, sige. Ako ning paliton. Ha? Para ni mo, nay. I'll take it, miss. Ay, hala, hala. Ilis, day, ayaw lang, mahal kayo na 3,000. No worries, nay, uy. Ha? Karong pagani ko nakahatag ni mo. Huwat lang kay ako lang bayaran. Tuod ay, nay. Ayaw pagsabangan nakita ta, ha? Wait lang. Hala, uy. Hala, di ko katuuin eh. Paliton gito ni Ilis para nako. Kamahalan to. Hala, no. Wala lagi ka malingkod na. Ay kuan. Nagtanaw-tanaw ko sa mga pitaka. Nalingaw ko. Yan sa man, wala kayo napilian? Ha? Ay kuan. Ay, tapay mo, lingkod sa ko, oy. Lingkod sa ko. Okay, nang. Nang. Ako lang ning ibili na itong mga pinalit, ha? Kay doon na pa ko'y tanawon. Sige. Ibutan ng tanan diha. Sige, lakaw na dito. Ay, kadiyot. Ako na ning ipahilo na. Okay. Madam, niara imong wallet. Thank you. Ay, lagi tonol man. Di palit di ay ka nang, ha? Sige nang, ha? Balik na ko dayon. Inday. Shh. Hoy, ikaw ba? Hoy, hain naman to si Ilis. Lakaw na, madam. Iyang gitugon nga i-remind ka nga di ka pasabaon nga nakita mo. Okay. Hilo mo lagi kay kanay. Ngano di ay? Naman igipalit sinang Luz, good. Nagbahay tingali si Eskamahal. O sa man? Wallet. Tag 3K. Wow! Mika. Okay na na eh. Kanindot ana. Nakahimo ka naging palit og butang nga para imo nga medyo malon. Nindot gid ay kay wa man kasi yang stress mail. Nang Luz, nasuko ka na ako nang. Sorry nang hanga disulti ko. Okay ra. Buram kag nagmahay nay. Ay kagulo eh. Inumdumi ha. Doon na milyones ang imong anak. Chicken na kayang tricky. Ay, di man din ko mahimutang. Pagkawa ko gyud magdahom nga magkakita mi ni Ilis. Og iya pag yung gipalit para nako ang pitaka nga akong naibkan nga perting mahala. Kasultihon na kay kong mikuda. Pero gitugon man sad kong Ilis nga dili pa sa baon. Ay, nangato lagi ni akong dila. Kasultihon gyud kay ko. Nalingaw man ko din Nanay Luz, uy.
Huwag siya magtahong nga palito na ako ang iyang naibkan nga pitaka. Pero, mas nalingaw ko sa iyang ekspresyon pagkakita niya na ako. Mura siya nakakita og artista. For sure, nalipay ko to siya nga nakakita na ako. Og walan sa siya mahibaw. Nga mausan niya akong gibati. Nalipay ko kung nakakita niya pagbalik. Pastilan, mukhaon ka man di kamote. Di ka man di ay garbosa. Namisti ka, Nanay Luz. Ang imong mga niluto. Ang imong pag-atiman ako. Kung pwede palang huwaman ti ka. Kanindot ka di mo nga pagkainahan, uy. Ilis, Oh. ganihara kayo na. Baguhay ra, Dad. Nga naman? Oh, wala nga. Pwede tayo mag-istorya. Sure, Dad. Bahin sa unsa man. Oh. Actually, huwag na kong gustong maisgot ni Mulini. Ninyo ni Jasper. Pero, nagduha-duha ko. Bahin sa unsa man, Dad. Oh, Isulti, Dad. bahin sa... Daddy, isulti na. Unsa ka kung... Wow, ha? Patriling kaayo ka, ha? Unsa ka kung magminyo ko pag-usap. Oh, seryoso ka, Dad? Medyo. Oh, well, I don't know what to say, Dad. Di ka masupat. Nga mo supak man ko. Thank you. May gitago ka ba di ang girlfriend, Dad? Actually, wa ko'y girlfriend. Oh? Pero doon na ko'y mga prospects. Kiyo natin kapag-konsulta. O wa pa ko may baho sa reaksyon ni Jasper. Kung sama ni mo, okay sab siya. Magkasugod akong pili kinsa ako pagkaslan. Akong irespeto kinsa imong mapili, Dad. Pero mas maayo unta kung imong pilion kanang ikasinabot na mo ni Jasper. Is that necessary? Why not? Ikasinabot niyo, dili. Does it matter? Well, not really. Pero mas maayo gid unta, Dad. Knowing you, dili na mo matter. Musupak ka man ganin ako nga imong amahan. Usa pa ka kung imong stepmother. Well, you're right, Dad. Pero, seriously, mas mo prefer ko kung ang akong stepmother, simple, maasikaso, lami mang luto. Yaya naman yung ipangita, te. Oh. Dili naman ang mama. Abi ko bag, nilakaw ka, Jasper. Wakom na yun, Dad. Ikapoy ko. So, magbinyo ka na, Dad? Nagisgot ba ni ate o stepmother? Nagplano pala, Jasper. Mao nga akong gikonsulta si ate nimo. Okay, may pagawas naman siya sa iyang opinion kung unsa ang gusto niya nga mahimong stepmother. Maminaw sab ko nimo. Gusto ko og sexy, Dad. Tipong Ivana Alawi. Na, Para nako o para nimo? Siyempre, para imo, Dad. Kada bang mo feel batan-on sad kay every time nga magkuyog mo? Kada bang imong ikapanghambog sa imong mga friends? Kanang masuya nimo ang tanan lalaki nga makakita si mong gwapa og sexy nga asawa? Tanang lalaki, apil ka. Yes, Dad. Apil ko. Stupid! Ay, pagkaninduta gid ini pitaka, we. Ampingan ko gud ni pag-ayo. Dili ko ni basta-basta gamiton. karon pagani ko makahatag ni Munay. Ay, kanindot palandungon. Nanay paghihapon ang iyang tawag na ako. Ay. Nay, Nga na. special yung kaya ng pitakahan mo, no? Dili niyo nang higayon nga nakita, tika nga imo nang gitapion si imong dugan.
Oo! Espesyal kaayo na ako ni pita kahami ko. Murag mao na pinakaunang mahalon nga butang nga ikaw mismo ang nipalit na. Kanaybaw ka palang tinuod. Ugma, musimba mo yun ka. Gamito na yun na nimo. Ay, ako ragod ring pang simba yun, no? Nya ako ra bagay mo simba dong? Aw, kita lagi. Kita good. Gamita na. Lagi. Ako nang gamiton. Aron sa mabendisyonan ni. Ha? Pitaka? Bendisyonan? Oo! Aron pa dayon ang grasya. Bitaw, no? Aw, sige. Buntag na mo simbanay. Kay dunap ko daghang lagaw. Okay. Buntag ta manimba. Dong, usa ka kilo anang katambak ha. Usa sab ka kilo nga pasayan. Nang Luz? Oy, Ira! Nangumpra sa di ay ka? Ako gikuyugan si nanay nang. Gikan mami nanimba. Ilahos rami dinhi. Mao ba? Ay, gikan man sad minanimba ni Miko. Wala kita magkita simbahan. Oh, mao ba? Asa man si Miko? Ay, igo ra kong gihatod dinis merkado. Miuna na kay do na pay daghang lakaw. O niya nagpauli ni mo? Ha? Na may daghang multicab diha og tricycle. Dunga na lang namo nang. Ha? Nahala sige. Mas maayo pa. Lain mo lagi imong pitaka nang. Wadi ni mo gamit ang imong bag-o? Ay, gigamit, good oy. Di ara susud sa akong bag. Mo'y akong gigamit sa simbahan. Pero dinis merkado, kinilay akong pinalit sa tabo. May sabni kay malabhan ra. Katay gamita nang, uy. I-display sa to. Na, mahugawan pa lang. O di ba maguba? Di maguto madalig kaguba nang? Ay, basta gamiton ko lang to kung musimba ko, oy. O may espesyal ba nga okasyon? Dili ko gusto nga madaan to dayon. Maikokos ni palit adto. Mipalit adto? Kay, dili ba di ikaw ang mipalit ato nang? Lain ba yung mipalit sa pitaka nang? Dili di ikaw? Kinsa din mipalit sa pitaka nang? Ako, God. Ang tag-iyas kwarta akong ipasabot. Si Miko ba? Oy, si nanay ni mo, nangita na ni mo. Nanabawag lingi-lingi. Sige na, adto ako. Musunod ako. Bayran ko na ng akong isda o pasayan. O sige nang. Sunod lang na ako nang ha. Nay! Nay! Ay, pastilan. Diriyot yun ko musipyan. Baya, kinig yung baba. Truck ang kuwang ha. Musunod na dayon. Uy ko magdahom na. Nga ako na manag-iya sa lapad nga kaumahan. Nga kaniadto, nagpalibot lang sa gamay na mong luna. Kuniya pa lang si Elise. Malingaw sa punta siya magtanaw sa lapad na kaya na akong kayutaan. Mauna ang akong dream place. Peaceful. Fresh ang air. O sa kaadlaw, Elise, mubalik ka din ug makita ni mo kining tanan. Miko! Elise? Ha? O, sa to mong gisulti? O, sa to mong gisulti? Ha? Nangutanan ako. Unsay imong isulti? Imo mo gitawag? Nalobat naman gud ko. Kung ang patug sa ka-truck ang mga kakao nga nahakot. Gilantan magud ang usa na to ka driver good. I-try ko no contact si Mr. Lim kung doon na ba siya available truck. Kay morenta lang ta. Ako lay drive. Huy? Naunsa ka? Dili parehas sa pag-drive sa dagkong sakyanan sa gagmayng sakyanan, no? Kaya ra na nako. Kaya tingali nimo kung way karga ang truck. Mangita ta driver nga eksperyensyado. Kaya ra lagi na nako. Tanawan niyo. Ayaw gud pag ginahi sa imong omi ko. Panyag madisgrasya ka? O sa pa may gamit sa imong paghago ining tanan kung mawa ka tungod lang sa kagahi sa imong o.
May ragyod nga imong kikasab-an, Ira. Usahay ng bataa, magpaswabe ang hambog. Grabe sa hambog na yun. Ang ako maguto na gadi na malangay ba? O ya laging madisgrasya ka. Sobra pas langay. No na, sakto yun. Ilang akong tingo ko Kiduha naman mo. Sakto masad yun si Ira ba? O lagi, di na ko musupak. Sakto na si Ira. Concerned lang ko nimo, Miko. Grabe na good kayo imong effort. Unya, mawa lang sa usa ka pamilok. Simba ko lang. Mauna. Saon pa man niya pagkahitabo sa imong pangandoy nga mabawi si Iles. Oh. Ira! Pasensya na. Pasensya na nga. May biya ko tunga-tunga sa pagkaon. Pero kasabot rin sa tingali mo na ako. Pasensyahin na to si nanay. Noto niya tuyo Aw, kasabot naman ko ba? Kasabot naman ko anong hangtod karon. Si Elise naghihapon niya gusto para di po. Og mismo ikaw. Ibaw ko, ana. Og nakasabot ko, ana. Pero sabtun sa unta ko ninyo. Binilang sa unta ko ninyo insultuhon. Wa ko ituyo nga insultuhon ka, Ira. May gawas lang gito sa akong bakba. Wa ko maguna-una nga naa ka nga mahimong masakitan. Pasensya na. May mahimo pagod ko gawas sa pagpasensya. Ira, aron ka masayod. Ako na ning giapura si Miko nga pakaslan ka. Nay. Kay di ba gud tinuod, Miko? Gitambagan na tika nga si Ira na ang minyuan. Pero dili siya. Okay ra. Okay ra. Karo mo magisultihan at tunay. Ha? Oy! Miko! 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 One touch and you got me stoned. Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning Sugilanon. Swerteng di malasa. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon, Alex Repulyo Lara. Kalit ka nato sa RMN Drama. In love with you. Umuto ka listeners ang part 4 sa Swerteng di malasa niya. Mutiwas kong basa sa inyong mga comment. Si Valentine Vittorio napay makarecommend napay makarecommend nga sim ani ba Enemy to Lovers unta. Naminaw siya sa langit ka kilat ko no. Enemy to Lovers yun nindot kayo no. Makalingaw makahimuot ba nga love story. Nanapo ni sila action no kay gasang gaaway man ni sila ni ko ano. Karate ni sila si Kuan, si Iloy. Salamat guys po paminaw Valentine Vittorio no. Og si Gilbert Mangubat Clear 2, hello sa Idol Jan. Palihog kog upload sa katapusang sumpay sa dramang Chico Malo, part 13 Idol Jan. Salamat daan. Si Gilbert Mangubat Clear di ay ni from Leyte. Salamat kayo no. Gilbert Mangubat Clear di sa Leyte no. Salamat is pagpaminaw natapos na gyud ang Chico Malo. Ngita pa kog sa ipuli na ko ato mga ka-listeners no. Nanubay-subay ko sa drama nga kuan katong Asyenda Esmeralda. 13 yung naghanang kulang mga ka-listeners mo na nga nausab akong una-una no mangita na kog lain. Kay
daghan kayo blanco tong live streaming. Lisod kayo kumplituhon pero naay katapos ang sumpay nako ang problema lang kay daghag kay kulang una nga nausab ang una nga di lang kumudayo og upload sa mga drama gawas og masubay-subay nako nga taas-taas ng episode kay madadarag kuan hiluton ni nag-edit try na po na og subay di lang ko mo kuan di lang ko masado nga makuan ako ning drama ha ning Hacienda Esmeralda pero subayan ako og subay mga listeners no kung makakita ba ko sa mga dugang episode di lang ko masada kaya natapos naman ang Chico Malo nya sahani Eva nindot kay siya I promise nindot kay siya promise nindot kay siya I promise yan pag badge ni komento salamat no naminaw siya sa langit kakilat ko si Lodi Mejias puro heart na yung mga komento tagtulo salamat Lodi Mejias kung si Sahani Eva akong kalagot kay Angelo ba sobra ako'y nasakitan para kang iloy ano nalingaw siya paminaw sa langit kakilat ko Sini Malus Beans nice move idol Jan shout out na ko dol from Iligan City shout out ko ni Imelda shout out ko ni Imelda Dilvo o ni Alvinia Sulamin o ni Jillian Sulamin salamat God bless you salamat kay ni Malus Beans no balik ko na to shout out ko no ni Kuan Imelda Dilvo ni Alvinia Sulamin o ni Jillian Sulamin. Salamat kayo ni Malus Beans. No? Sahani Eva, si Ayesha Balami, sulod og sako. Perti yun yung lingawa ng langit kakilat. No? Itong pagkapaminaw ng dramahan, no? Paminaw mga kalisinas mo kaya magsige mo katawa. Makalingaw siya ba? Og si Think Positive. Madungog niyo mga ka-listeners. Ista mo dia. Isda ko ng mga ka-listeners. Klaro, record. Dungog niyo mga ka-listeners. Namagay mo agi diri mga ka-listeners nga manurog isda ba. Di na kampudong og merkado kay pwede ra ka mo palit aring manuroy bitaw sa isda. Gahapon nakapalit naman ko so karon dili sa kay na-save na ang inuunan. Dugog siguro niya mga listeners no kay kusog man. Kuan. Nya, lain pang comment mga listeners kang Think Positive, salamat sa part 2 idol. Namino siya sorting di malasa, no? Salamat po nun niya. Part 4 na ta Think Positive, no? Niya si Ludi Mejias, Tulo ka Heart. Niya si Jerome Canha, Interesting Love Story, Unique. Salamat kay Jerome Canha. Niya si Ludi Mejias, Tulo ka Heart, yun yung comment, no? Salamat kay Ludi Mejias. Niya si Jim Milrin Villaver, thanks. Next part idol. Kini mo na part 4 next part kay part 3 man imong ipaminaw so part 4 na ta no Jimver Milrin Villaver nya si Ludi Mejias naminaw siya sa Maribil sa kagabi no tagtulog heart niya ang comment salamat Ludi Mejias og si Adza makahilak nga with heart og mga emoji perting daghanag yung kakatawa no perti yung lingawan niya sa langit kakilat no kini si Adja no? Adja GS ay emoji pud nga kapahiyom salamat no sa pagpaminaw Ricardo Manayon Lolods matagal pa ba ang part 4 nitong drama na to mao na ni part 4 no salamat kay Ricardo Manayon nya si Ashley Me update ni nga drama naminaw siya sa buhay hilakay nga drama no salamat kayo Ashley Me unya si Ray Kitat during episode part 17 nagkaway lami ang istorya 1 to 16 medyo okay pa ang solusyon sa problema diri na kukutob nagkawalay lami man ang istorya
kay walay katapusan ang paghigante, pero salamat na lang sa 1 to 16 episode. Aminaw sa Maribel sa kagabi, no? Salamat kay Ray Kitat, no? Ug maura day ang tanan comment mga listeners, no? Naurot na ako og subay, no? Salamat kaayo sa mga kanunay nga nagpaminaw sa mga drama, no? Bisag madugay ta pero naagyapon mo nagpaabot. Salamat kay mga listeners, no? Mangita na po ko mga dugang drama pa. Ang mag-intro vlog na di ko karon daan sa para maka-upload tag usa ka drama, ibalik na ko tong kuan kinsay akong pilion mga listeners, no? Ako tong ibalik para natay dugang drama, no? Kay samtang magpangita pero laing drama, ako sa ibalik tong kinsay akong pilion mga listeners. Ako mga listeners kay mag-intro vlog na po tani. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.